Uy, nak, nakikipangita ba? Basi nakakita ka atong kuan. Katong muraguan ba nga? Gago! Huy. Bakit na? Oh no! Sabi nahita mo si Muha. Nilalagnat kasi ako na Pero nga nung naman imong naon. Hiloo ko ni mo. Uy, mura makag-nasa horror. Ang ginaw-ginaw, nay. Oh, day tambal, oh. Inuman niya ha, karon dayon. Ayaw na pagputol-putula, ayaw na pagkuana, diretso na ni inuma. Sige, diha ra ka ha kay napakoy ka pangitaon. Salamat, nay. Oh no! Gago! Meanwhile. Ito na itabos ako ang tilaok, marang nay nagbara. Oh no! So, tugi pa inom ni nanay sa kuang nga tambal, uy. Nay! Unak. Nay, nagbara sa kong tilaok. Ha? Yun sa manin mo pag-inom ang tambal, nga igor mo ka pag-inom dadto. Ay, wala na akong ipanita ng tambal. Sus, uy, naunsa man inoon ka, uy. Ingon ba yakan na, nga diretso na ako inumon ang tambal. Unsa na ako ni nay.